Okay, mga guwaps, mayong buntag atong tanan. Na ako sa akong unique na kusina. Hoy, hawaming. Galuto ko sa banday-banday. Ako ni itigana sa ako ang umabot nga bisita. Kining Pilipino lagi ta, nabatasan nato nga. Siya wala ta basta kay nay bisita. Magkanaa gyud ta. Sa kamay lang gud basta kay natay kadali, di ba? Una ato ang nabatasan sa isip tradisyon sa mga Pinoy, kabilin sa mga katigulangan atong gisunod. Okay, mo ni akong nagana sa akong bisita karon. Okay, napailain atong lutuon. Sa niya ko to sa ikaduhang pagkaon atong lutuon para sa tuwang maabot nga bisita. Okay, mo kini ang pisado para sa atong maabot nga bisita ikaduhang pagkaon nga himuon na to. Karon mao kini ang pisado para sa pizza pie. Okay. Hello ka mo ta. Hello man kay lutuon naman tuling nga naon. Okay mga guwaps. Lapdo na to, magibtangan ning mantika ning pan parang di mo pilit. Okay, atong patagon. Okay, dayon, butangan to ni palaman ng babaw. Umani ini. Kaya, tangi ko ninyo kay ato ning luton di madugay ug atong handa sa ato ang maabot nga upaw og mga bisita, upaw og. Sana upaw og. May bawan nyo na kung sana upaw og. Niya atong buta ato na pong to manag plat na to ato na po ning tuplak-tuplukan o kinidol para mo surok ang mga ibutang topping sa ni nga kwan. Pizza pie kuno pero nindot ni lami ani. Kuno gud ni bitaw joke ka. Okay. Hello kayo ni Kinamot na pero hindi akong kamot. Del Monte. Spread na to parang mga kuan. Yang may ito pagkaon sa ako ang mga upaw og mga bisita. Upaw og ng mga bisita. Kita niyo sa nang upaw og. Hinlo ni guwaps pagkahimo hinlo ni. Ay mo kabaka sa kung hinimo kay hinlo ni. Bukas lang ko kay igang init. Okay. Pizza pie na. Tayo na maluto ni, pero botog sa akong pagtilawan ni maura man sa pinalit. Okay. Palit nta nga kwarta. Ni lang, himo lang tayo ba? Kita nyo? I-spray di ako na ito na. Parang maabot sa inkib. Na yung palaman sa dapin-dapin kaya hindi na okay hindi na tanaw na umbong pa parang wala ba tayong masalutan sa mantika okay katag-katag sin English pa spread na to ni spread ba in English sa katag dai kung may mistahan sig nasadyo ko na raghal mamnanaw ani 5,000 na ba tong viewers ani. Okay, katag-katag parang maingkiban ato na ganini tanga na to og cheese itong iwan ipa toy may babaw ang cheese iwahin na to
Yung mana, ato na ni butang sa oven. Okay, ready na sa oven. Okay. Abrihan na to ni. O atong i-on. Dire. Sa 40. Ang yahang kadugayon. So 40 minutes. Yeah. Then dire 100 lang ha. Hinahinay siya nga maluto. Okay, 100. Setting niya 100. Okay, ito isulod na rin ato ang pizza pie. Homemade pizza pie. Okay. Yan na butang on. Pag humana ni luto na butangan ito nag-cheese sa babaw. Okay, muna ni siya. Ready na. Butang cheese na ito yun. Okay. Itong butangan na og cheese. Ilin cheese. Aron, ready na. Kanon. Okay, muna ni. Itong butangan og cheese mga gups. Nya pag umagbutang itong cheese, ibalik na to sa oven kadali aron klaro gyud nga limpyo ang atong pagbutang sa maong cheese. Mga within 2 minutes to sa oven na pod. Dayon kaon, di ba? Limpyo kayo, di ba? Okay, parang way duda. Asin kayo mo kugaw kamot. Inito na to pagbalik within 3 minutes. Okay. Cheese na cheese. Okay, cheese. Cheese. Okay. Na. Ito na ibalik sa oven. Sulod sa 3 ka minutos. Aron mainit ang cheese, limpyo. Huwag yo'y duda nga may sagol nga bakterya. Ito. Okay na. Okay. Okay na. Okay na. Okay. Okay, at ibalik ni og init sa oven. Sulod sa 3 minutes. Aron limpyo ang dating. Okay. Close. Dayon. Set na to sa 2 minutes. 3. 2 to 3. Okay. Okay. Ano, ready na. Kaon na tayo na naman. Ginagmay lang. Ano yun eh. At akong gingon nga sinaiyan sa pobre. Muabi-abi o bisita. Ginagmay lang. Okay. Bombay. Ahos. Okay. Red pepper. Then kuya. Sunod ang atuang okay, kanawan niyo kung sa isunod. Ginagmay lang. Sige na. Ini sumsuman o marputo siya o dili na hindi magkaon na itanan. Tapay ito dia tapay banday-banday. Ginagmay na gud. Simple na nga pagkaon na idalit nga naapo tayo hatag nga simasimaon ato musita simasimaon na gagawa mo sa simasimaon sa puhol na ano lang simasimaon okay ano siya sana na ato ano ni kanang sabuan sinabaw panis sa baka. Lata na ni kayo. Kita nyo, lata na kayo. Lata na kayo.
baboy mo tayo akong ipangita sa merkado. Wala man tay baboy panit diri sa luon. Tiglaran na tiki ng panahon. Kanilang baka ba o baka. Okay. Ang takuban. Ito binasabuan sa taon. Okay. Kaon na dayon. Mabot siya. O di mabot. Ako ikaw na na. Okay, ready na. Okay, ready na. Oh, arang lamian na ni. Ito nga ito. Pamintang buo. Susumuta na ni. Tikman natin. Sabi saya pa. Tikman natin. Tagalog din na. Saya itong tilawan di ay. Okay. Kita ninyo. Galaway, galakot tayo ko no. Okay, tilawan ito na sa kalamia. Nih. Okay, mga paps. Online mo ka na akong bisita, paabot o maabot. Okay. Nanta ko ako lang minum-inom aniron. Malipay manggutag na bisita no, na yato mga kailakan Yaman mingon andam puta kay pagari niya dire itong aging adlaw wala mo koy kay bawo mo koy nandam sa gamay ra pirani nga pagkaon nga among matubang kilay hang kauban maigo man tani ay akong bulabakwa ay ako ang piniritong bulinaw na po inununan ay kitsapay dapay baboy dire humba saon man siya kay naikulian nga iyang igsuon to sa tanod sa ospital niya to mapugos no niya to ma-blame siya nga makari ako lang kaon na ni bitaw mami mo lang ning hinagkaon. Okay mga waps, salamat sa pag sunod sa ako ang vlog o ginatmunta nga sa sunod yung sundan kay doon na po kayo mga content nga nilahi na po niini kinilang ato sa nga content kay mintras nata po bisita kay Pabot o mamundayon sunod na lang po bisita atong i-vlog o kinsa to malipay mo tang na bisita kay sa una god na akong mga barkada sa pa man mahilon na mo ani dire umuuli bakasyon kay lugar pa man sila o pa busy mali gid din ako malipay ko ihaw manok kung saba kay ani ko ginagmay lang asa kay okay daghang salamat please subscribe kung mahimo o thank you for watching my channel my video okay.